back and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Pahiyong sa nagbangutang kasing-kasing. Okay, niabli na ang elevator. Madiretso kong lakaw. Niabli na ang pultahan. Madiretso ko sa iski naglakaw. Hello, Janice? Diin ka. Aha? Di ka gikan sa hotel? Ha? Uy! Di ako gikan sa may... Ano may butika? Oh, kilid ni anang hotel. Di ako gikan. Mao ba? Oh, Janice. Di ba, dito pa man kakaganina sa mall? Nagkita pa mga mo si Franco, di ba? Oh, bitaw. Natingasad bitaw ko nga. Anong ni ka diri? Ay, kuan lagi intang. Nagpalit lagi intang ko tambal. Napalit ko tambal diya sa may butika ba? Mao ba? Ay, di ha, mangod ka na ako nakita nga ni kawas gikan sa hotel. Ah? Oo! Oo! Nisod ko kadiyot kay kuan ka ng nangutan ako diha ba kung ka ng naaba sila ka ng function area para seminar. Oh, nihapit kong panganbas. Ay, sorry ha, nalangan ka. Ay, wagi kaso. Sige, Janice, ari na ko ha. Ari sa ko. Sige, padayon lang, Kati. Ari sa ko. Ay, kadit sa ha? Nga no? Time pa. Ah? Lagi na magtumong ang butonis sa imong blouse. Aha? Uy, Sige, bye. Buwag ta. Ayuha sana. Kati. inatay. Hinampak ka na ko nga, Janice. Anong nakakita mo siya na ako? Kalit siya ba ya? Uy, api pa na ko. Nituo na to siya na ako. Ang gikan ko sa butika. Nakakita pa di siya ni gawas ko gikas hotel. Buisit. Pero, may ganit nakakita kong alibay. Ito na. Nitabok na siya sa may atbang. Magdali ko. Malakaw ko. Agion na ba kong Greggy sa may iskina? Dali ko magpaabot kang Greggy. Si Janice? Nas atbang? Ano na? Ako na siya di. Gibantayan ka ko ano ba yan? Ni para siyang taxi. Ay. Ano ba siyang anak mo siya mag-atang taxi diha? Ay, ito may taxi dito doon sa hotel. Nag-standby mo itong mga taxi dito. Yaman, anak siya patbang diha. Ako man tingin gipanitan inyong kanahan. Ay. Kalakot ko ba ya? Uy. Dili pa sad mahimong akong bugnoon. Makalagot. May nihunong nga taxi. Umusakay na siya. Ito, ana. Ay, salamat. Nakasakay na siya. Timing nga. Si Greggy na ni. Timing kayo. Kalagot ba ya? Uy, kalagot. Ano ka? Shit kayo. Unsa lagi Si ka? kadaghang tao. Kanong nagkita pa man gyud mi, uy. Naging sa? Si Janice, si Franco. Oh. Nakita gyud mo? Ay, laki. Nakita ko niya ganina nga nigawas ko gikan sa hotel. Unsa man nimo? Giingnan ako nga, giingnan na lang ako nga kanang nisud lang ko dito kay nanganbas ko og function area para seminar. Okay, may utang. Maayong pagkatubag. Ay, pasilan, gisungog man jud ko ni atong kanahan. Uy,
Nagkita sa sila sa akong bana dito sa mall. Relax lang, relax lang. Manya si Franco. Pag-relax ni. Wala na ba manawag usap? Mo adto sa resto bar na imong gitrabawan? Ay, wala, oy. Dito musupak na ko. Pero, wa ba ka ko tinuntuhi adto? Oh. Nakadaog ang iyang amigo sa Suertres mo to? Mao lagi. Nya, 428 kuno ang nigawas. Oh, Sa tanang numero, 428 yun ang mao migawas. gani. Di mauna ang room number nga itong isudlan, 428. Mao lagi. Nakuyawan ko ganina. Nitingkag akong dunggan, uy. Bisos numero, nagkaparihas pa. Ah, yes, Greggy. Hello, Franco. Mag-remind lang ko sa atong show karong Saturday, ha? Oo, Jan. Okay kayo. Basig malimot ka, ha? Dili, oy. Oh, kanang malimot masag ko. Okay, thank you. Okay, thank you sa dao. Ug mara na yung tuyo? Ay, tuod, Oh. Nakita mi og ang imong misis. Ha? Nakita mo? Oh, biyato ka sa resto bar nga iyang gitrabawan? Wa, uy. Diri ko sa Moon Hotel. Ni kanta ko. Ah, unya, di mo mo nakita sa akong misis. Nakita na ko siya nga nigawas gikan sa Moon Hotel. Unsa? Yes! Nagkita mi. Nagkasulti mi. Gikan di ay siyang nagpalit og tambal sa butika o nihapit sa hotel aron pagpangutana kung doon ay by function area sa maong hotel. Para seminar ko no. Mao ba dyan? Waday mo trabaho si Kathy? Nitrabaho man siya. Oh, mao ba? Ay, sorry ha. Nakita mo gud nako siya. Isulti na noon ko nimo. Sorry kaayo. Ay, pangahigsuri, oy. Ay mangayo gyud kog sorry. Kay tingalig mag-away na noon mo tungod sa akong gisulti karon nimo. Ha? Janice. Unya, gikan para ba gyud sa hotel? Basin ba o masud sa imong huna-una nganong naabot og hotel si Kathy nga tingtrabaho man ron niya, di ba? Kuan, kining... Ayaw taon na ha? Kay ako gi makonsensya ana. Na, magkaaway mo tungod lang nako. Ako'y mahimong hinungdan. Di gyud ko gustong mahitabo na. Okay ra, Jan. Basin noon ba og mabisto si Kathy nga namakak nimo. Natuol ka nga ni trabaho. Unya di ay doon na di ay laing lakaw. Di ginamaoy tuyo na ko, Franco, ha? Okay, sorry lang yun. Okay ra, Jan. Okay ra. May problema na. Sige. Bye. Kalit lang ko ang dugan ako na. Sayo siyang nikikan kay mo trabaho. Unya, wa di ay. Ug nakita ni Janice nga nigawas kikan sa hotel. Nag-unsa man siya sa hotel. Kinsa may kauban niya sa hotel. Ay, sorry gid kayo, Franco. Pero, ay, kawawa ka naman. Anong, diha sa hotel. Niya pasangin niya. Gikan ko no siya sa butika. Pero, nakita mo gid nako nga gikan gid siya sa hotel. Ug katusang nakita nako dito sa resto bar nga iyang gitrabahoan. Nagkiagbayan siya og lalaki. Hubog ko no. Dili man ko to hubog. Taron man kaayong nilakaw. Gusto raw kaayo ang maong lalaki. Bit matured lang. Pero, tanaw ra ba nako? Butakal king dako. Ay, luya sad sa akong amigo, eh. Seryoso ka is kinabuhi. Dili ko gusto makasaha sa asawa. Pero ang asawa? Di na lang ko mag-tell. Nagsugo na siya pamakak. May istorya pa si Bayotek. Nga nakita sa bayot nga kulas. Nga buntag na nauli si Kati. Ug karon Kati, di ko gusto ang magtuo nga. Gagibutihan ko nimo.
Am-aman ko lang akong kaugalingon nga mahal mo ako. Pa? Oh. Pa? Anak, nga no? Pa? Naghila ka? Claire, Unsay problema nimo pa? Tugani ko. Ngano ka? And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!